Migas bahin si Governor Pam Baricuatro nibisita man dito sa Pinamungahan. Unya pagbisita niya dito yang gisusi maning CR dito may galas Pinamungahan. Ngano man nga na susi man sa dito be ato kunong paminawon mahigala ning iyang pagbisita dito be. Ngano man Akane. Sige na video ni dong. Mo na itong CR nga to na isyo. Usa ka milyon nga CR kahimon kay kuda. Hello, may hapon ninyo. May hapon guys. Natagdali sa Pinamungahan. 1 million nga CR? 1.150 million nga toilet. Pero mahal pa man yung balay sa toilet. Di pa yun magamit? Ha? Hello, hi, kumusta? Taga-asa man mo? Taga-diri mo? Taga-Pinamungahan? Hi, hello, may hapon ninyo. O yan, ingon pa sila nga, stand by the mayor ko no. Ang lingkod taoy kay kapoy kay nisitag stand sa mayor dire ug ambot ug daghan bag ni stand niya or gamay ra yara sa mga follower ug mga trolls no ang atuwa manggod ani kwarta ni katauhan di ni nato usik-usikan Mao ni ang 1.1 million nga CR. Completion date is August 20, 2025. Unsa naman ron? October na. Yeah, according sa iyang interview nga 75% pa kuno nga nahuman. Pero August 20 pa Kunya, ang kaning Dina RBS Construction Supply, ang contractor, di man gyud ni siya mao ang gahimo ani gigamit ra ang iyahang lisensya. No? Ang nagtukod ani usa ka konsehal ani sa mayor. Uy. Biyawa ko din Ang balita na ko ani ilisa na ni mga mahalon nga bowl kay para inon yun nga 1 million kuno. Ha? O pa ni mablihe. Mayo man ang idea nga naay kasilya silang public toilet pero ayaw sa palabi ang mahal kay kwarta na tao kay nato ang usahan kwarta tao no okay pabalik ko gamit ito matako okay guys so pwede magamit ang usa ka million. Sige gamay na ha. Ato explain kadali. Mo ni dito pag ganto ni Gov Pamela Baricuatro dito sa Pinamungahan, kining mayor na Glenn Baricuatro iya ra po ning igagaw dai no. Iya parente. Pero medyo dili ni sila magka pareha og baruganan sa natad sa politika kay kana si Mayor Glenn Baricuatro didto man na ni suportar ni kanhi Governor Gwen Garcia, no? Sumidagan ni Pam Baricuatro ang iyang igagaw nga si Glenn, yun sa baka niya ni degree nga pagkaigagaw. Wa mo suportar niya didto ni suportar may gala ni kanhi Governor Gwen Garcia. O kanang Pinamungahan mao pa ng lugar ang gipawngan og suga si Pam Baricuatro indekin. So karon medyo nakabawas tingali si Pam kay insa ni amay CR nga 1.1 million. Atong balikon ba kina sa info nga gihatag dayon unsa to konsehal mo ay nagtukod ani. So kini di ay construction firm nagibutang diha nga maoy contractor dili na maong contractor kumahon sa may license lagi ko na giabangan lang. Adios lahi ni nga data nga nakuha unya sa atong interview basi nagkapaminaw si Governor Pam sa atong interview indeken kay ingaman nga dili man tong interview nga 75% ang nahumana so dunay 25% nga kuwang no okay dunay sa gibuhian nga mga statements sad nga kini ni ang kwan kay gibutangan na nila dito og kwan kay pag interview na to pa man toy date started o date completed but ako inang importante man na Mayor Glenn nga ibutang nimo kay anak man ta magkwintada sa slippage sa kontraktor so man ibutang gina diha so karon nabutangan na inday no nga mo tay date completed pero kuan naman talon October naman talon pa gyapon mahuman no so medyo dunay kakulian atong balikan pagsugod ko na dong may kay dunay mga data nga gihatag si Governor Pam kadali lang ha sige ko no alright. Okay, sige. Okay, audio. Oo. Usa ka milyon nga CR kahimon kay kuda. Hello, may hapon ninyo. May hapon guys. Natagdali sa Pinamungahan.
Ang galing 1.153 million ko na toilet. Pero mahal pa man yung balay sa tubig. Di ba yun magamit? Ha? Hello, hi, kumusta? Taga-asa man mo? Taga-diri mo? Taga-pinuman? Hi, hello, may hapon ninyo. O yan, ingon pa sila nga, stand by the mayor ko no. Mag-ikot taoy, kay kapoy kay nisitag stand sa mayor. Dire, ug ambot, ug daghan bag ni stand niya, or gamay ra, yara sa ng mga follower ug mga trolls. No, ang atuwa manggod ani, kwarta ni katauhan, di ni nato usik-usikan. At sa ang completion date? Completion date is August 20, 2025. Unsa naman nun? October na. Yeah, according sa iyang interview nga, 75% pa kuno nga nahuman. Pero, August 20 pa, oh. Kunya, ang kaning Dina RBS Construction Supply, ang contractor, di man gyud ni siya mao ang gahimo ani, gigamit ra ang iyahang lisensya. No? Ang nagtukod ani usa ka konsehal, nga amigo sa mayor. Ang balita na ko ani, ilisa na ni mga mahalon nga bowl kay para inon yun nga 1 million kuno. Ha? Mayo man ang idea nga naay kasilya sinang public toilet pero ayo sa palapi og mahal kay kwarta na sa tao. Di na to ako sa mahal kwarta sa tao. No? Okay. Mamadali ko sa gamit, ikon man tako. Okay guys, thank you. Okay, so ano may gala, no? Gisusi ni Governor Pambali 4 na dito gyud, no? Medyo kahion ta kuno siya pero hindi pa man ipagamit. So at least pag-interview na to ani wala pa ni sa date started o date completed pero karon do na kay may saad ba sa to si Mayor Glenn and nga pabutangan niya. So gibutangan so mo din na man kahigalaan nga August 25, 2025 da ito ang date completed pero wa pa man ay mahuman 75% pa man kuno ni nga October naman taron so tanaw nun sana ug naon sang hitabua unya kining gi allegation ni Governor Pambali 4 nga ang kining Dina construction gi abangan ra ang lisensya ani adoy ngano man nya giabangan lang lisensya unya councilor di ay nga naadiha sa pinamungahan maoray kontraktor konsihal matud pa nga amigo sa mayor mo man yung gisulti kani dong ato balikan dong kani dong kaya sige buhian nga statement konsihal nga amigo sa mayor pwede mo audio niyo kana na nahuman 2025 unsa naman nun October na yeah, according sa iyang interview nga 75% pa kuno na nahuman pero August 20 pa kunya ang kaning Dina RBS Construction Supply ang contractor di man gyud ni siya mao ang gahimo ani gigamit ra ang iyahang lisensya. No? Ang nagtukod ani usa ka konsehal nga amigo sa mayor. So kung gigamit lang ang lisensya ni giabangan lang ang lisensya pila may abang mo ito nakuha ining Dina RBS Construction Supply. Ang nagtrabaho ini konsehal pa gyud ay medyo conflict of interest ni ko inana nga councilor diha mahigala sa pinamungahan o tinuod ni nga amigo sa mayor medyo dunay conflict of interest na kung maoho na nga ngano man nga ang kontraktor sila rapod ang konsehal rapod diha nay kakulian ang dagana so giabangan ra ni ang kon mura man ni mahigalag katong mga issues sa to sa Senate nga nangabang lang og lisensya sa kontraktor straight to the point malagmit di ay kung maohon mas mayo dunay source Pambali 4 gid ning kalakiha kay gobernador man siya dai dunay ginakasultian niya dito nga kini di ay maong comfort room kontrata ini kini man ka makakontrata panalitan konsyal kay ndeken conflict of interest man na maigo ka sa ombudsman so aron dili ka maigo sa ombudsman ang nagtrabaho ko na Dina RBS Construction medyo ana ang pagkahitabua pero
kini ni ang nag aktual nga nagtrabaho kining konsehal diha sa Pinamungahan nga amigo sa mayor. Matod pa sa alegasyon mga higala. Tanaw ni sa ombudsman ning Kalakiha oy. Kay kini bitaw nga CR, tinuray lang mga higala kung ako'y pasultion, nidyo og 1,153,000. Kanang 153,000 pwede na day nga kantidad. So 153,000 kana nga CR or labing dako ana nga CR is 300,000. Mo ni akong mo ni akong evaluation o ang mga engineers nga nagtan-aw na turon. Maka konsad mo diha, maka confirm sad mo diha nga di ni kaabot og 1 million taon nga CR oy. Ha? Mo na kung ingon lagi nga mag-loan ka og balay sa pag-ibig anang 1 million day nindot naman at least okay naman na. Kagamay basad aning maong CR. O bisan pag magtukod ka og dakong balay, unya mo gasto ka 1 million, 1.1 million para sa CR lang, medyo impractical kayo dakin ang sa to ba tukod kag balay, butanta 5 million balay mo gitukod. Unya 1 million ang CR lang. So muna mahigala medyo dunay kakulian. Muna nga kung patan-awon ta mahigala ani palawman pa gyud ang investigation ani. Umutan-aw ta sa detailed unit price analysis ani. May buon gyud nimo dito kung tagpila ang buok sa kabilya ani. Tagpilang sako semento ani, pilang graba ani anong kamahala ba ani. Straight to the point. Kay tinuray lang mo tukod tag mga CR mga higala nga kuan og tukuran tani og CR dito sa Pikas nga inana exactly the same gyud nga ato lang sundugo na usay mga material sige gamit na dekin di gyud ka abot na ng 1.1 million taon eh. Straight to the point. Unya inyon ta nga 75% na nang nahuman, so 25% na lang ang kuwang naunsa naman ng Kalakiha mahigala og tan-awon po na ha ubingon nga wa pa mabayri ang mobilization nahatag naman og of course naman tay gitawag progress billing. So dapat na kuan po na kay ang mga tao gud mangita mo labi na karon mga panahon na uso ni mahigala mga investigasyon labot ining manghabang og lisensas kontraktor. O may nang mapatin-aw na mga higala pag ni Mayor Glenn Baricuatro ng Kalakiha ron. Labi na nga si Governor Pam Baricuatro mo nay nangunay anak gibisitahan gyud na maong CR. Kana mabisita na mo CR labi masud nimo na day mahibo ani mo sa mga materials gigamit, ha? Oh, so mo nay mga higala nya medyo kon ba ang mga tao mahingang ha kagyud ha 1.1 million CR lang medyo anak gyud ang natural gyud nga mo nay reaksyon sa katawhan. I hope mga higala maklaro na dinha in town og tanawa ko no og kuan gyud evaluate na kalkansi ang gobyerno ana tinuray lang dili na bayran og 1.1 million oy my god. Straight to the point.